Bueno mga kapaglaom, kumusta? Labi na sa tanang mga defenders nga nag-school mga kapaglaom sa debate mga kaigsunan. Padayon ta diri sa atong schools debate nga atong matun-an mga kaigsuonan sa matag adlaw. Inyong matun-an na kini nga unsay paagi sa pagdebate nga diin mga igala nga makuhaan nato og idea kay aduna man tay mga gitawag nato mga higala nga mga kinaugalingon nga mga pamaagi sa pagdebate mga kaigsunan. Og kuhaan natog mga detalye mga higala, no? Og atong hinumduman nga daghan ang mga debate mga kaigsunan, ang mga nahitabo og atong nadunggan, ang mga estilo nagkalain-lain mga higala, diin ka masaya sa estilo nimo. Sige, padayuna na mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Apan kining atong pagtuon ang mga idea, mga dugang kini, mga kapaglaom sa pagdebate mga higala. Ug unsa ni mga kaigsuonan, inyo lang paminaon kay madungagan mo makakatunta. Adunay debate mga higala, taliwala ni Wendell Talibong versus John de la Piña, atong patalinghugan mga kapaglaom. Okay mga kaigsunan, ang pangutanan ni Wendell Talibong kay niingon man si bro John de la Piña nga niadtong panahona sa pagkaon ni Ellen G. White sa mao nga baboy, niadtong panahona dili pa siya Adventista kundi Metodista. Apan ang pangutanan ni Wendell Talibong mga kapaglaom, ang pangutanan ni Wendell Talibong, asa mabasa nga si Ellen G. White niadtong panahona dili pa Adventista o dili pa Seventh-day Adventist. Asa mabasa, diya nga punto sa pulong nga asa mabasa, kung mangutana gani nga asa mabasa, itrap nimo mga kapaglaom diin mabasa. Kung mingog asa mabasa, diin nimo mabasa sa Biblia o sa mga sulat, sa mga sulat ni Ellen G. White nga ni anang panahon na dili pa siya Adventista, diin nimo na mabasa. Kay mingog gani kag asa mabasa nga si Ellen G. White nagpasabot mga igsuo na ay nabasa. Kundili ang iyang pangutana unta, pwede nato tubagon mga higala nga ang pangutana sayop ug ang pangutana nga sayop dili ka paabot og gustong tubag. Asa man na masayop, asa man ko nasayop, asa mabasa. Nakasiguro manggugag na mabasa. Asa mabasa. Ang imong pangutana aron dili masayop, do na kabay nabasa. Sa pag-ingon nimo nga do na kabay nabasa, mutubag ko nga naa
ay ha ka mangutanag asa mabasa. But pasabot mga higala, ang debate ikinanglan bantayan sa pangutana, no? Ang pangutana ni Wendell Talibong nga asa mabasa nga si Ellen G. White ni anang panahuna dili pa Adventista kun dili pa Seventh Adventist. O, ang tubag ni Brother John de la Piña Kapaglaom, ang tubag niya bisan pag dili mabasa kaysa pag ang Adventista dili man muka og baboy. But pasabot nga si Ellen G. White hinikaon man dili pa siya Adventista ni anang panahuna. Mao na itubag ni John de la Piña mga kaigsunan. Sa mga dugang detalye mga higala, unsay mga follow up ni Talibong. Okay mga kaigsunan, nakuha na kong punto bisag saba kay mga higala. Atong hibaluan nga mao man gyud na ang debate publiko, no, kay grabe ka saba mga kaigsunan. Unta walay makakontrol ni ana kay lagi palibot sa kadaghan sa mga tao mga kaigsunan. Mo na nga ang punto sa pangutana ni Wendell Talibong mao ni nga Brother John o John de la Piña, matud panimo ang nagkaon sa mga mahugaw apil ang baboy, sunugon o yudyoron sa impierno. Ang pangutana, ngano man sa sulat ni Ellen G. White na may mga Adventista, kung Seventh-day Adventist, nga yudyoron sa impierno, nga wa mo kaos baboy. Hala tubaga. Ato pa ni Brother John, ato ganing balikon o kung si tubag niya makaigsunan, kay na ati tubag na higala.
Okay, nakuha na itong punto sa tubag ni Brother John. Bro John, sa gitawag natong timbangan sa katarungan mga kapaglaom. Ang punto siyang tubag. Sa imong nga gibasa suot Ellen G. White nga ang Seventh Adventist yudyoron sa impierno. Wala diha mabasa nagkaon sunos baboy. Wala diha mabasa nagkaon sa baboy, busa wala na sa tema. Ang aton tema ang managakaon sa unos baboy. Yudyoron ngadto sa impierno. Dili ang Seventh Day Adventist yudyoron ngadto sa impierno kay walay nabasa diyang nagkaog baboy. Ang pangutana pod, ang punto sa pangutana ni Wendell Talibong kapaglaom nga kung yudyoron man ang nagkaon sa baboy ngadto sa impierno, ngano man ang Adventista nga yudyoron man sa impierno sumala sa mabasa sa The Great Controversy nga yudyoron ngadto sa impierno nga wa man na magkaog baboy. Okay. Ang tubag niya wala ko magpamatuod ana nga Seventh Adventist kay wa na magkaog baboy. Pero ang punto mga kapaglaom, ngano man nga yudyoron man nga wala man nagkaon sa baboy. Yudyoron. Pero sa Isayas mga kapaglaom, wala magsulti nga yudyoron ang nagkaos baboy kundi sunugon na sunugon sa kalayo. Lahi manggod ng yudyoron kanang yudyoron rag dalon ba? Dalon yudyoron mura og kabigon ngadto sa pagka masunog sa impierno. Muna yudyoron sa impierno. Ang tubag mga kaigsuonan, lagi managlahi man tagtubag na mga idea. Hatag lang ko yung idea. Pag moingon sila nga mabasa man lagi ingon dia nga yudyoron nagkaon sa baboy sa tupa. Diyan ang punto mga kaigsunan. Okay na sila nga ang nagkaos baboy sunogon. Ang problema lang nila mga higala nganong doon na po 70 Adventist nga giyud nga wa man magkaos baboy. Ang tubag maone. Ang tubag nako Mr. Talibong. Salamat sa imong pag-uyon nga ang nagkaon sunod sa baboy sunogon. Ang imo na lang problema nga akong tubagon ngano maning ang 70 Adventist yudyoron man. Hebalo ka nga ngano nga yudyoron nagpasabot nga dunay mga kauban ninyo nga manintal nga pakan og baboy para nga maimpierno pero nabantayan man sa 70 Adventist mo na nga wala madayon sa pagyudyod ngadto sa impierno ngano man kay bisag unsaon yung limbo nga kinibakan ni para nga mayudyod lang yun dito sa impierno pero nag-ingon ang Biblia nagsulti ang Biblia nga nag-ingon din nga ayaw nga mo pagsusi kumaon ka mo sa walay pagsusi. Apan sa diha sa imbitasyon, dito ta mag-istoke mga kaigsunan. Muna ang tubag na ko ana, gitinta lang sa nagkaon sa baboy. Kay dunay mga Adventista, 70 Adventist, nga nangaon ka ni adto, apan pag-Adventista wala na. Apan daghan ang maninintal, sama ni mo Mr. Talibong nga manintal gyud, muwali ka pa, mangutana ka pa nga pakan og baboy. Nagpasabot, nga okay na mo nga sunogon muyud-yud lang gyud mo na mo nga pakanon mi ninyo og baboy. Ari na punta sa lain nga debate mga kaigsunan. Daghan mga debate diri higala, no? Tagaan natog pagtagad mga kaigsuonan. Kining okay, naaday daghan debate diri mga higala. Okay, kini mahitungod sa napulo ka sugo. Okay, unsa may mga pangutana ini higala ay kay dunay mga pangutana ini mga kaigsunan. Nay mga pangutana tagaan dalig pagtagad. Tara.
Okay, ang debate nila ni Introso rin mga kaigsunan ha. Introso sa Church of God, Church of God. Ang ilang gidebatihan mahitungod sa napulo ka sugo. Ang ilang gidebatihan. Ang unang pangutana ni Introso, ang Church of Christ, Church of God, Church of Christ, nga nakasabot ka ba sa timang imong gipamatud-an o wala nimo masabti ang timang imong gipamatud-an? Ang tubag ni Brother John, nakasabot ikaw lewa kasabot sa akong tima. Kung nakasabot ka sa tima, munay pangutana makiigsunan. Kung nakasabot ka sa maong tima, unsa may nasabtan nimo sa tima? Nasabtan ako sa tima, tubag ni John, nga paapilon kag tuman kay tao ka. Ang paluap niya, sa tima naabay tao. Ala basaha ko no, basaha. Gibasa. Pamatud-an nga ang napulo ka sugo sa Kristohanon. Gisugo ang Kristohanon. May tao ana. Sakano din Kristohanon. Alalag mananap na. Kristohanon nya. Kristohanon man ka. Di apil ka. Kristohanon mag-apil ka. May gawas og yawanon ka kay wa kay labot. Mao nay tubag mga kaigsunan ni John de la Peña, mga dugang pangutana. Ala pasok. Ay pagsapaw. Pangutana.
Okay, ang pangutana mga kapaglaom, mga ka-debaters. Ang pangutana nga giklaro ni Introso. Nangutana sa Introso ni anang panahona sa paghatag diha sa Exodo, diha nabay Kristohanon. Naabay Kristohanon diha nga maoy gitagaan kay matud pa nimo nga gitagaan sa pulo ka sugo ang mga Kristohanon. Ang pangutana, naabay Kristohanon diha sa Exodo 20 bersikulo 1 hangtod sa 8 ato 17, naabay Kristohanon diha. Ang tubag ni Brother John atong taga-agpagtagad mga kapaglaom kung unsay tubag niya. Pasok. Tubag na. Bro, tubag na bro. Aba ko no. Sige bro, banat bro. Sa mga sugo sa Diyos. Kung ano Kristo tulong na sugo-sugo sa Diyos. Apil na si Manato. Ano na kita sa sugaan kung yung Kristohanon pa rin. Una mga kaigsunan na giklaro na gid ha. Giklaro ang gihugtan ni Introso kay ang tema mga higala diya sa tema kinigud ang mga Church of Christ. Nahibaw ko kay ni anong panahon na pag-debate na mo sa Church of Christ, dili na sila musukol sa atong tema mga kapaglaom. Ang suklan nila na higala ang ikaw pa matod sila himo sa tema. Matod pa nila kung musukol mo niini okay pero dili way debate. Unya kay si Brother Bro John Adila Piña kung timbangan sa katarungan hilantan man og walay debate mo na nga gi kon niya gi-adapt niya mga kaigsunan na iyang kining gisuklan mga kaigsunan para sa among tema sa ni Romeo Samudal. Akong tema dito pamatud-an ako nga ang unod sa baboy
mahugaw o alang sa tanang tao, alang sa tao. Nya iyang giusab alang sa tanang tao. Tanang tao. Sige. Dan tanang tao. Mo na ilang mga estilo kapag laom nga punan karon na ang tubag ni Brother John gitawag na siya og trapping. I-trap ka sa imong paminaw dili mao ang iyang tubag pero gidagan siya nga matrap siya nga dili siya makapadayon unya dito sa tumoy mga kapaglaom didto muhaom ang pulong Kristohanon. Mo na say mga estilo. Akong gitubag kanang Eksodo ang gisugo ni anak mga tao unya ang Kristohanon kay tao man na. Mo nang apil ka kay Kristohanon man ka. Gawas kon yawanon ka. Pero kung Kristohanon ka, supakiro ka. Muna say tubag mga igsoon nga trapping answer. Nganong gitawag man na siya trap, gitrap siya mga kaigsunan, dili siya kapadayon. Pero kung ako'y nagatubang ana kay lahi man guning debate higala sa online o debate sa public. Kay ako na matikdan sa public, magkita mo unya makahugoy-hugoy mo, makakumusta mo. Ang online mga kaigsuunan, ang online mga higala, usay dili mo magdungog. Usay mahinay ang imong signal. Unya mubo ra ang oras. Gaw sa mubo rang oras, unya dili ka makayagyag kayo sa tanan nimong mga dokumento. Ngano man wala mo magkita kay sa panahon nga lisod ang imong pangutana, mukalit dayon og lubat. Either mukalit og hinay ang signal. May mga panahon nga muhinay ang signal, dili magkadimao unya ang moderator dili madungog. Mao na siya resulta sa hinay nga signal. Ang pangutana ni Intruso nga sa Exodo 20, sa diyang gihatag ang napulo ka sugo, diha na ba ang Kristohanon? Diha na ba ang Kristohanon? Ang tubag ni Brad John, diha ni tao o kanang tao Kristohanon na. Mo na siya gitrap siya mga kaigsunan. Karon kung ako'y matubang niya sa Exodo 20 bersikulo 1-17 gihatag ang napulo ka sugo. Ang pangutana, diha na ba'y Kristohanon ni anang panahon sa Exodo? Tubag, naa na. Naa. Karon man ta nagdebate. Og akong gibasa ang Exodo 20. Kristohanon man ko. Sa pagbasa nako sa Exodo 20, nana ko. Usa man na imong pangutana, kadtong pagdawat gyud nila. Dili man to sila mo'y nakigdebate nimo. Kita Kristohanon. Mo na nga kung dili ka mo dawat sa napulo ka sugo, ako nagdawat man. Nagdawat. Ngano man? Klaro kang Exodo. Ang Exodo sa diyang gibasa nako, naapil ako hatag. Kay sumala sa Buhat City 38, nakadawat man gani ang mga apostoles nga gikan sa Sinai. Nga karon kay nadawat man pud namo nga gikan ni Pablo o ng Korinto 11:1. Amo masang nadawat ni Pablo, nadawat sab namo. Busa na anay Kristohanon sa Exodo 20 sa atong pagdebate karon. Nagdebate man taron. Na naghiling man ko sa Exodo, nya Kristohanon man ko. Ikaw po naghiling po sa Exodo, nya Kristohanon nang puga, pero so pakiro ka lang. Kung na siya kanang gitawag, o pwede dawaton ninyo, pwedeng dili. Depende sa inyo. Kay sama tong kuanang na-debate na mo.
nga matod pa sa iyang pangutana sa panahon ni Ellen G. White diha na bay Levitico, diha pa ba kanang nagpangsyon pa ba ang Levitico kay reform man to mga kaigsunan? Nagpangsyon pa ba ang Levitico sa panahon ni Ellen G. White o sa atong panahon karon? Nagpangsyon pa o wala na? Nagpangsyon kay ako manggibasa. Pero dili nimo basahon, wala mo pangsyon. Pero pagbasa nimo, ani pangsyon na kay ningo madiya nga dili ka magakaon sa unod sa baboy. Unya nag-ingon po din nga mao na inyong kaonon ba karne baka, kabaw. Hugot siya dito sa kabaw. Dugay na ko na sigbasag Biblia. Why mabasa nga kabaw? Why nabasa nga kabaw? Kung dunay mabasa nga kabaw, pildi ko. Kung anong mupokus man kas kabaw. Ayaw pagpokus sa kabaw, kay basin unyag mapildi ka. Sa pildi, walay nabasa na ko diya, besag unsa nga ako nga gibasa, why nabasa diya nga baka kabaw. Ang nabasa diya, baka ipakaon. But pasabot, ang wala mabasa di ka mutuo. Sao di ko mutuo? Kay nabasa man ang baka nga ipakaon, tuo ka na mukaon ka nagbaka. Nga karni, nga giihaw niya unya, bali naman, nga giihaw niya na imong karni niya, giluto. Siya, wala na lagi na. Ingong ka nga kung mabasa, muuyon ka, mutuo ka. Kaya di biya ka mutuos kabaw. Uwa mong gimabasa ang kabaw diya. Nya kung na ako'y mabasa, pildi ang imong kabaw. Wala lagi mabasa. Kung naay mabasa, puntos ka. Kung dili po kumabasa. Kung na dili po ka mapili, dili mapili, puntos lang. Nya, unsa man Mr. Moderator? Sige, basaha. Sige, nara mga kaigsunan. Biblia nga Kristohanong katilingban. Okay. Atong basahon. Deuteronomio 14. Sa 14 gihapon. Pero naalay kabaw diri mga kaigsunan. Pildi sa kabaw ra ginapilihan niya ba? Nato basahon ha. 14:4. Eyon dire. Sa 3 ayaw mo kaog bisag unsang hugaw. Bisag unsang hugaw, versikulo 4 mao ni. Okay, ang mga mananap nga inyong kanon mao ang baka. Okay. Karniro. Duha na. Kanding. Laking usa. Ihalas nga kanding. Kabaw. Lagsaw. Karniro sa bukid. Nara. Kanang gilinginan. Okay. Atong na. Kabaw. Onara. Kabaw. Kanding. Okay. Karnero. Ingon dire. Mananap nga inyong kanon mao ang baka, karnero, kanding, laking usa, ihalas og kanding. Nya, kabaw. Kanang gilinyahan. Klarong kabaw ha? Kabaw. Di. Sa na. Napili na ka. Ganyan ka. Nga, ayaw na sige panumbaling sa kabaw. Kabaw rin nakapildi ni mo. Sige, magigwa ko nabasa ang kabaw. Karon na may nabasa ang kabaw. Lisod pagpadayono na to ni nga pildi ka na mas kabaw gani. Samot nas baka, nabasa, kabaka, baka, kanding, ihalas, usa na diri. Wana. Sa di man kung dapitan na pildi, wana, pildi na ka. Lisod kay magpadayon ta, baka kabaw ra hinungdan nimo. Wala na. Giundang mga kaigsunan. Karon
ang kaso mga mahitungod sa Ten Commandments mga igsoon. Aside ko ana nga mao gina ilang estilo mga igsoon kay katong pagdibit namo about the gitawag og sila'y pamatuod adto nga ang Domingo mao na ang igsisimba sa Kristohanon o sumala sa bersikulo sa Biblia. Karon ako siyang gipangutana, pila ka bersikulo ang imong gamiton para mabuo ang imong tema? Siya 11. Kung dili mo abot og 11, dili mabuo ang imong tema. Siya na bugoy makigdebating usa ra ka buok bersikulo. Iko tubaga lang ang pangutana. Tubaga lang ang pangutana. Kay niingon man kag 11 mabuo, nagpasabot nga kung dili mo abot og 11 dili mabuo ang imong tema. Lagi brajere, magkakakitag usa ka bersikulo, ayo kog ka problemaha ana. Ang imong kaproblemahon kanang imong gipasalig. Pamatud-an nimo, mabasa sa bersikulo. Wala ka mag-ingog mabasa sa mga bersikulo. Ato pang gigamit nimo singular. Ngano ni gamit man kag 11 nga usa ra may imong gipasalig. Sa usa ka bersikulo di nimo mabasa imong tema. Naa ba day brajere nga ang nga na magdebate usa ra bersikulo. Ingko ay kog ka problema ha kay ikaw nagpamatuod ana. Nagpamatuod ka nga sumala sa mabasa sa bersikulo. Wa ka mag-ingon sumala sa mabasa sa mga bersikulo. Tubaga. Ano mo mabasa? Di mo mabasa sa Biblia. Kung naa kay nabasa, ipakita sa usa ka bersikulo aron na matuman ang imong gipasalig. Ang imong gipasalig mabasa sa bersikulo. Wala mag-ingon nga mabasa sa mga bersikulo. Tubagang pangutana. Siya. Dili na mao. Kung saman, lisod kayo tubagon. Sagsalig mangguga. Kung mag-imo ganay kag ti, maglarohon nimo. Kamu pa'y butbuot sa tima ninyo. Unya, isa brajere. Siya nang balik na, siya nang utana. Kung butangan din ako mga pilde na ka. Ako po sa ngingnan niya, kay wa may mga, ikaw mo'y napilde. Salamat kaayo. Sa sunod, butangin na nagmanga, parang makapabor ka. Wa mo kay paboron, isa unsaon. Gibasa nimo na ang Kristohanon, laktaw na puga, pasa na puga sa unang Korinto, pasa na puga sa buhat 20. Unya, gidaladala nimo ang Kristohanon, buhat 11:26, usa ra ka pulong Kristohanon, bisan asang teksto imo isumpay. But pasabot, dili ka kabuo og usa ka bersikulo lang. Busa sayop ang imong pagpamatuod nga mabasa sumala sa bersikulo. Kay wa mag-ingon ang imong pasalig nga mabasa sa mga bersikulo. Wala mga kaigsunan. Arita sa sunod na po debate mga kaigsunan, kining mahitungod mga igsuon. Okay, ni Adrio. Okay. Ari na po ta sa ubang bahin mga kaigsunan, maghatag-tag mga ideya. Sa sunod na po na ito nga schools debate sa pag-uting kay mga kapaglaom. Ato na pong kuanon kini kang John Dehito. Mga John sa mga kaigsunan, Unya o kadto kang kini kang Glenn Alado. Okay, tama ang si John mga kaigsuonan akordo ba na sa siya. Tong kontra John de la Peña mga igsuon nagapuliki gid siya. But pasabot si John dili wa pa kayo siya hanaw. Ang kakontra ni Glenn wala muna maayong kontrahon ninyo. Walang-wala agad. Walang-wala. Dili makadipinsa, dili makaupinsa. O na klase sa mga debater nga pilihonon mga kaigsunan. Ngano man, pag-iyahay maguna sila, dili sama sa Adventista, may mock debate, may pagtuon. Sama sa debate ni Dan Maasin. Ang debate Dan Maasin, mahitungod sa mga mahugaw, unya
ang dag-anan ni stalwart mga kapaglaong katulang sulat ni Ellen G. White nga allow pakanon ang mga bata og karning baboy. Pero gipangutana siya ni Dan Maasin, kay imo manggigamit ang sulat Ellen G. White nga pakan og baboy ang mga bata, nahibalo ka bag unsay uluhan ana nga mao nga basahon. Wala na ko anang mga uluhan, kini direct na ko ni nagbasa. But pasabot mga kaigsunan, dili makapalutaw ang iyang gipasabot. Kita na mahino itudloan niya sa sulat ni Ellen G. White nga kita may tag-iya. Gisulti ni Ellen G. White na mga kaigsunan, hala pakan aninyo ang inyong mga anak og baboy kay dito sa ubos kay mao ni hinungdan nga wala na sila'y masabtan tungod sa mga gipangkaon. Ug imog yung basahon gitambagan niya, kinahanglan magbantay kamo sa mga pagkaon. Dito raman siya mag-focus mga kaigsunan. Ha? Una nga, wala magtuon, dili ka matuuran iya mga higala. Dili ka matuuran. Nya iyang gipanghambog, dugay kay siya og Adventista, gliman pa siya. Wa sa kasabot. Klaro ana, unsa man ay magbasa ka, dili nimo hutnog basa kay mangita lang kag parapo dito para nga motakdo sa imo. Pangitaa pa gyud na niya gingon nga ang pagbalhin sa Domingo mugna sa Espiritu Santo na ana suot Ellen G. White. Ang pagbalhin sa Sabado ngadto Domingo mugna sa Espiritu Santo. Kana gipaabot ko na kay mao na po nilang kutloon. Pero sa ibabaw na iyong dito mao kini ang doktrina sa Iglesia Katolika. Sa mga anti-Christ nga kunuhay nga ang Domingo mo'y puli sa Sabado, mo'y puli ang Domingo, mo'y puli sa Sabado, kay mo'y mugna sa Espiritu Santo. Pero kuwaon niya ibabaw, kuwaon niyang ubos katura, si Ellen G. White yun nagsulti mga kaigsunan. Ala gyud. Mo nang gigamit na ni Simeon sa debate na mo San Carlos mga kapaglaom. Iyang gigamit na mga sa gihulngan na ni tabo. Oh, kumusta taga gihulngan? Gihulngan na ni tabo mga kaigsunan. Ako sang giinan kanos alam mo kag nag-Adventista. Ha? Mutuo ka sa sulat ni Ellen G. White. Giinan ako mga Catholic faith defender. Naaman di akong kaatbang nga kapareha mig pagtuo nagtuo na sulat ni Ellen G. White. Ha? Atong pagpakan be ang Adventista nga si Simeon. Siya tinuod ba ni Bradger nga nabasa dinhi nga Romano, ang founder si Kristo. Suot ni Ellen G. White oh. Kung ka mo basa, tinuod man gyud na kay gi-relate man ni Ellen G. White nga mao ni ang ilang doktrina sa mga anti-Christ, mao ni ang ila nga si Kristo may nagtukod sa Iglesia Katolika Romana. Ang imo gud nagkuha lang kag usa ka parapo. Adventista magkagunahuna, ayaw utda nagbasag unsay gipasabot. Salamat kayo nga nag-Adventista ka. Kano sa ka nag-Adventista? Sa ayaw bang utana? Kaigsunan. Mugamit na sila og mga sulat ni Ellen G. White. Balaan sato pa santos. Ang mga apostolika, unya iglesia. Ang pangutana, naawa ni sa Biblia, matupang talibong. Ang ipangutana usa sa ato mga liman makaigsunan. Naluoy ko mga igsoon kay sa kupot og sa tima. Sa tima mao na giingon. Makadungog man ka Mr. Talibong. Ayaw nagpagdawdaoga ang mga Adventista. Kitay magsangka. Online sa ta kay mintras ko anda ko. Ang papunta ka sangka sukad. Ayaw nagkuan na nga imo nang nadawdaogon ni nga ipabasa-basa nimo na imong tampered nimo. Pero bisig ingon ana lang na pero lipaw-paw ang imong naong ba? Unsa may gingon sa usa sa ato nga mga bag-oy pa nga debater mga kaigsunan. Kung mabasa nimo sa imong Biblia ug mabasa po sa akong Biblia, wala daghang istorya manaog ko. Nakabasa ka ba? Wala. Kay ako imong ingno nimo ana nga kung mabasa ko one holy apostolic church, walang Roma ha. Kung mabasa ko, pildi ka. Simple raman na.
kinahanglan sa atong duha do nagyoy mapilde. Dili na problema. Kung naay nabasa nimo diha, ayaw kog diretso ag kapilde. Ngano man, dili kay may usa ra man ka bersyon. Daghag versyon ang Biblia. Karon, kung imo nang mabasa diha, kinahanglan magpilihan na gyud ta. Ang pinakadaghang mabasa daog. Daghang bersyon, no, na mga itawag og Catholic version, na King James version. Oh, daghang mga bersyon, ha? New International Version, gitawag og Good News Bible. Na ana. Oh. Naapoy imo diha. Kung mabasa nimo diha, pili ko. Kung mabasa po nimo diri sa ako, kung dili mabasa ang imong gibasa diri sa akong Biblia, pili ka. Kita na po taglaing version. Kung dili na po mabasa diri, pili ka. Kung mabasa na po diri, pili ko. Ang pinakadaghan, mo'y mudaog. Sige, Mr. Moderator, pirmahan na to. Kay gidawat man nato ang tanang Biblia. Kung gidawat nato ang tanang Biblia, dawaton nato atong kapilihan. Kung unsa may nasulat din ha, atong dawaton. Kung nasulat din ha nga one holy Catholic Apostolic, kung naa diha mabasa, pili ko. Kung wala po dire mabasa, pili ka. Kung mabasa na po di mo dire, pili ko. Kung ang ubang bersyon di po mabasa, pili ka. Ang pinakadaghan na mo'y mudaog. Kung daghan gyud ang mabasa din ha sa imong gisulti, pili ko. Automatic manaog ko. Pag naog na ko, musinggit pa ko. Nga surrender na ko. Pildi na ko. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maogyud ang tinod. Muhural ko. Kung ingana ang mga pamaagi, pero gani og usara ka bersyon, may posibilidad Wendell Talibong nga gitampered nimo. Gitawag na sa paraphrase, imong gipunan. Klaro kay nang giingon sa inyong mga libro nga walay mabasa nga pulong Katolik sa Biblia. Bisag usa ka bersikulo wala. Pero nganong na naman ay nabasa nimo? Unsa man Wendell, musungag na ka sa inyong kadagkuan. Hala panggawas mo diya sa Iglesia Katolika. Ay mo sig ay mo diya sige depensa nga di mo motuo sa inyong mga leader. Mao na. Ya, atag bagay ninyo mga leader si bisan kinsang makabasa, tagaag $1,000. Wa gyud nabasa diya mga kaigsunan. Gawas karon sa mga bag-ong nang gawas karon nga gipamutangag Domingo. Dako ninyo kaso ana sa Ginoo mga kapaglaom. Mga igsoon mao ra ni. Sa tanan nato mga debaters, sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga gusto nga mahimong modepensa, practice lang ta. Sa ato mga kaigsuonan doon na tayo mock debate. Before sa debate, doon na mga debate nga pagahimuon na to. No? Na pagahimuon na to, mock debate. Pagbansay mga kaigsuonan, para nga may mga idea kag unsa itubag nimo. Oh. Ana kina magkausap ta mga igala, may tungod ini kay ang atong gidepensa dili ang ato kundi ang sa Ginoo. Ang Ginoo maghatag nato og mga guide, no? Sa sunod mga higala ato nang paminaw na pud ang ubang debate ni John Dihito og Efren Del Peña og kining akong debate mga kaigsuonan ni John De La Peña og mahitungod sa The Truth Church nga pamatud-an nila nga ang Seventh-day Adventist mga higala tinukod sa tao og iyasyawa. Mo na atong i-play diri mga kaigsuonan. Tagaan nato og pagtagad og unsay mga maayo. Mo na nga mag-record jud ko igsuon sa mga debate kay may mga panahon nga naywa nako mapasulod. Ako mahibal-an nga diha ko na weak mga kaigsuonan. Diha ko na bakante nga wala nako mapasulod. Sa sunod magamit nato siya, no? Maigsoon magampo sa ta mga igala. Dalaygon mahimayaw na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kaayo, salamat sa imong tabang sa tanan namo nga mga kaigsuonan, mga higala namo nga naminaw o nagtan-aw karon
niini nga schools debate nga naga-eskwela niini. Salamat o Dios nga ikaw magtubag sa pag-ampo. Salamat sa pagtubag o paghiusa ka namo. Ako ning gilauman sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga igsoon, nagitaygong baron. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Ako magaingon mga kapaglaom, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So, maayong buntag kaninyo, maayong udto kaninyo o maayong gabi kaninyong tanan. Depende kanus aninyo kining kanus aninyo ni tan-awon mga igsoon. Sa sunod mga igsoon, lahi na pud ang ato nga atun-an. Thank you very much. So, maayong pagsikay-sikay ninyo diya.